Kalaigsoon, si Kristo kuno, sa dinhi siya sa kalibutan, wala kuno siya magdala og kasulatan. No? Tanawa igsoon, unang sayop niya igsoon, mga igala. Matod pa niya si Kristo wala kuno nagdala og kasulatan or biblos, no? Sa gining biblos igsoon, mga kasulatan sa propeta. No, matod niya wa kuno magdala si Kristo. Ug wa kuno magamit si Kristo og biblos. No? Or kasulatan sa pagtudlo niya sa katawhan. So ato kuno igsoon basahon. O mao na igsoon ang iyahang komentaryo nga nagpamatuod nga wa gid siya entaw alamag sa Biblia. No, tanaw na to kung si Kristo wa ba magamit og kasulatan sa iyang pagtudlo sa katawhan. Ato dong basahon igsoon ko ang Lucas 16, Lucas 4:16 ngadto 21. Paminawan ninyo igsoon kung unsa ning tawhana nga mag-as if ta igsoon nga magtutudlo niya wa day kay balo igsoon. Ingon diri sa Lucas 4:16 ngadto 21. Niabot siya sa Nazaret. Diin siya gidako, no? Ug sumala sa iyang naandan, misulod siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Ug mitindog aron magbasa. Ayaw gamita, brother, sino in tao ng imuhang sinurambaw nga utok igsuon ko sa pagpamutbot igsuon. Katawa kay ning reaksyon aning Mr. Tundag, ang iyang kabulok, ang iyang kaugok, iyang ipahid pagyud sa kuha. Ayaw. Kung ingon ana mo, ayaw ninyo nang ipahid sa kuha kay kung sa kuan pa ba dili ko parihan ninyo nga mag-isip or maghuna-huna. At the same time dili ta pareho og tawag ining research. Ano man kay kutob ra man mo anang opinion, kutob ra mo ana bitaw personal interpretation, subay lang sa inyo hang gitawag og gibasa o tanawa ra. Ang atong issue, ang issue nato about Bible alone. Unsa may interpretation sa mga sulpot og tagak nga parihan nimo concerning anang Bible? Libro lang ni Propeta Isaias? Libro lang sa Daang Testamento? No. Ang interpretation anang term nga Bible composed na siya sa Old and New Testament. Unya pagkahuman kamo nga mga sulpot ug tagak ni gamit lang mo og 39 books sa gitawag og kining Old Testament din nangupya mo sa Katoliko sa 27 books sa New Testament. So mao na ang interpretation or tawag ining definition sa term nga Bible nga mao'y atong issue. So ang paggamit ninyo sa pag-quote niyo St. Luke chapter 4 verse 16, dili man na referring sa Bible. Part lang na sa Bible para makalusot mo, himuon ninyo ba ka na bitong i-fragmented ninyo? I-fragmentalized rather ninyo ang tawag ining evidence para ipalusot ninyo ang inyong kaubok o ang inyong kabutbuton. Ayaw! Ayaw! Number 2 point, ang issue again, Bible alone. Same sa situation sa karon nga gitawag og panahon. Ang akong pagsulti nga ang Kristo kaniadto way bitbit nga libro kay wa man gyud nagbitbit og libro. Nya ang inyohang tawag ini kabulok gigamit ninyo ang St. Luke chapter 4 verse 16. Asa man gibitbit ng Kristo? Gikuha to gikan sa sudlanan sa tawag ining sinagoga. Gikuha gibasa sa atubangan libro ni Propeta Isaias. Dili to Biblia. Part lang siya sa gitawag sa mga Kristiyano nga Biblia. Pero di ito Biblia. Buluka gid ninyo eh. Mo naging una ba nga magpakaron ingnom tawag ining kamao ba nya di ay. Makauuhaw kay na oy. Makauuhaw kay na. Number 4 point. Mga sir og tawag ining mga ma'am. Kanang sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala pa nahuman ang New Testament writings. And at the same time, ang New Testament writings o katong tawag ining mga gipangsulat kaniadto not less than 1,000 manuscripts ang ilahang nakolekta. Napanay sa Gospels, napanay Gospel of James, Gospel of Judas, Gospel of Thomas, sa Acts of the Apostles, napanay katugbang siya, Acts of Peter and Paul, Acts of James, Acts of John. Daghan pa kay na. Kung imong tan-aw gyud nga kanang tawag ining writings lang, daghan kinoy. Pero kinsa man ang nagdetermine nga mamahimo nga tuuhan sa mga Kristiyano nga gitawag og New Testament na simbohang Katoliko. Pero na-determine na
300 years after na si Kristo misaka sa langit. So, dili pwedeng magamit nga si Kristo nagamit og tawag ka ng Bible. Ano man kiasa pa na ang Kristo? Wala pa. Wa pa ng Biblia, wa pa nakasuwat ang mga apostol. O di matawag ang Biblia nga Biblia kung wala ng duha. Old and New Testament. Nya, nadami kabahin ana. O tawag ining gipang kanang igisuwat sa mga apostol. Wala kitagak man mo. Wala ayon, musukon ba ayon lagi misud ani inyong bulsa kay dagko ra kay mi. Dagko ra kay mi. Dagko ra kayo mi. Mana nga ayaw tawag ining i-fragmented or i-fragmentalized ang inyong understanding concerning sa issue. Kay makumasakpan mo uwaw kayo. Uwaw kayo. Pasan ni karon sakpan man mo. I-fragmentalize ninyo. Gikuha pa niyang etymology. Wa din ni gamit sa kasulatan mo din issue na to. Ang atong issue Bible. Kaduha, kalang term nga Biblos, ang definition ana sa panahong Kristo ug sa karon dili mao. Nigamit lang as tawag ining nigamit lang as general definition kanang book. Pero in particular dili ay lahi man ang books alang gituwa kaniadtong karon. Ayaw lagi. Sobraan ra kay mo sa inyo ang kabulok mo nang pataka lang mo tawag ining reaction sa mga issues o sa mga puntos nga ato ang gi-present ni ining maong gitawag ug ato ang pag-reply. Kini part 1 pa lang ni kay bali 7 minutes man to iyang kuan. Iyang kanang bitong kabuang so mo na ato ang usa-usahon na. Kay para kung sukan pa ba para walay sami mga sir ug mga ma'am. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.